was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving. Nakita na nako sa personal ang EDV 160. So grabe kanindot, naka-disc brake ang likod niya na siya EBS mga bay. So makita na to yung emblem so na diri sa likod. Nakita mo 160 4 valve. So power na kini nga EDV mga bay. So tanawa nindot kaayo og curve. So pang latest version na gid nga design mga bay. So di na ta makamahan ani kung mukuha taning motora. Tanawa ang lubot mga bay, so murag robot. Ayos kayo tapaludo, nindot kayo signal light. Chill kayo tanaw ng signal light mga bay kay naka-lead na. So grabe ka power nga motor mga bay. So nakoy nakita ni sa personal mga bay nga na-meet na ako kauban ni Engineer Michael sa ang kagrupo. So yung cash price mga bay is 168,700. So grabe ka mahal nga EDV. So let's go. So mao ni siya nga EDV mga bay nga akong nakita sa kauban ni Engineer Michael siyang kagrupo. So naka-accessories na ni nga EDV mga bay. So na nasa gipang dungag. So grabe na kay ka-power tanaw ng EDV mga bay, mas ni pugi points siya. So makapaduga ginig kagwapo na to mga bay kung kini ang atong makuha or maggamit nga motor. Puhon kung tugutan ta nga makakuha ning motora. Murag better ba yung mahalag presyo ni mga bay, murag di jud ni makaya kung kini mo'y utangon. Kay pamina na ko ani magkayabog na tong kaldero kung kini motora nga tong masakyan or makuha nato sa kumpanya. So tanawa ninyo daghan na kanang mga bling bling nga motor. So ang iyahang panel gauge na gipapilit diha nga mga accessories. So ang iyahang shock kay Shua, grabe kay nakamahal mga bay. So mga 15,000 gipresyo ana kung kana mo'y palito nimo. So tanawa na mga design sa kilid mga bay siyang shock sa Abante. So yang ligid sa Abante mga bay tanawa ang size dagko kaayo. Ang atras mga bay tanawa power kayo og spike. So pwede ni siya pang dual mga bay, pwede ni mo ni siya isub-sub sa mga bukid, sa mga lapok-lapok di ka basta-basta ni may slide. Doon sa panapod ni EBS mga bay duha gyud Abante ug atras. So power jud ganing motora di ka basta-basta ni may slide, di ka basta-basta ni malabay kung sa mga diha mga danlog kayo. So tanawa mga bay yung panel gauge, mo na siya display, grabe ka power di ba? So keyless na siya mga bay. So remote control ni siya nga EDV. So high end jud kay ni siya. So kung imo nang i-down ang ihang side stand mga bay, automatic off gid siya. So ina na siya ka powerful nga EDV mga bay. So gi-start na siya ni Engineer Michael. Yan. So ato nang gi-off mga bay kay naay music background na basig makapiright ang mga bay. So mao gid na nga kung na-experience ning EDV mga bay bisag wala mi nakasway og drive ani, pero grabe na sidya kanindot mga bay. So di na gid ka magmahay ani kung kini imong motor imong makuha. So kung magkuha ka ni motor mga bay, pilion nimo ang kilis para nga grabe ka social siya sa uban. Nakaingon jud sila nga grabe ning motora dai nga murag grabe na jud, di na jud makaya jud. Tanawa yung toolbox mga bay, dako kayo bisag pag duha ka helmet na or isa ka case nga red horse pwede nimong isulod mga bay. So danger ka nagmahaya ng motora. So nagdala pa siya og fire extinguisher mga bay para basin in case og may sunog-sunog diyan natay ma-spray din diretso. So di nata mataranta o sa basa bligyan man natong tubig. So tanawa okay kayo tahi ang bangko mga bay. Tanawa leader kay design mga bay, grabe ka pa. So tanawa ihang tubilanan mga bay, taklob sa ihang tangke na sa tubangan. So di ba di na kay kahasol kung magpatubil ka, dili na kaingon nga mag-abre-abre pa kasi mong bangko munaog pa ka, pwede na kag mulingko diha imorang plastar imong duha ka tiil sa ubos. So di na ka magasul-hasol.
So tanawa ang yang handlebar tanawa nindot kaayo uyog-uyogon mga bay. Grabe waji kago. Brand new jud guys siya tanawon mga bay. Ay di gid siya nga tanawon, brand new gid siya nga. Grabe super brand new gid siya. So ano siguro na ako ma-share mga bay, so, adjustable ng yahang windshield sa tubangan, tanawa yahang headlight mga bay na nasa cover. So grabe na kinidaghan na usab aning motora. So power jud ta mga bay sa mutag maka-accessories gining motora mga bay. Dino sa papod komportable kay kaani mag-drive mga bay kay imong tiil matuyod gini mo bisan pag long ride siguro nga biyahe na mga bay. Di jo nga kabatig pamaol na bay. Kaya automatic bigini siya. So nindot kay siya. Grabe, nindot kay kaning motora mga bay.